Ka-good vibes, mayong hapon. Natagaron sa atubangan nga bahin sa Malacañang sa Sugbo. Mao ni ang umabot nga National Museum. Murag hapit na ni ma-open, no? Nindot na kay siya og atubangan giablihan na, no? Doon na nay kining grasses nga gipatubo diri sa gawas, no? So nindot na siya manghigala, no? Makita na nato nga murag paingon na gini siyang ablihan. Boss, kano saan ni siya ablihan ang National Museum? Ha? Pero hapit na mahumano kay ang diri sa gawas murag kamo mo nagkuan na ni. O dito sa sod, kumusta man? Okay na? O sabay forma dito sa sod? Okay. Pero wa pay pizza karo sa open National Museum naman ni, di ba? Kana diha unsa man na siya diha? Opisina nila. So mo na gid ni manghigala, no, ang former Malacañang sa Sugbo, actually customs building ni, no. O niya gihimong Malacañang sa Sugbo panahon ni Gloria Arroyo. O niya naguba sa linog. Mo ni wa nagamita sa Aquino o Duterte administration hangtod karon, himuon ni siyang National Museum. No? So ingon ini makita na nato ang fasad manghigala sa Malacañang sa Sugbo. Ambot lang ka og makaduwa pa baka ni mga batan-on diri, no, maka-skateboard pa baka ni kon mag-operate na diri ang National Museum. Ubos ni sa pagpanguman siguro ni Loli Arroyo, no, Bernas, anak ni former President Gloria Macapagal Arroyo. National Museum na nagimarkahan na gadi ay mga higala, no? So ang National Museum of the Philippines gid siya, no? Una makaduwa pa ka mo diri og mag-operate na ni. Asa naman mo laing duwa, asa na mo dapit mag-skateboard? Ha? Napa mo laing kaduwaan? Nara. Okay. Lingaw sa niya mga batan-on diri manghigala, no, mag-skateboard kay wa magud in town sila laing area nga kadagan-daganan, no? So, kung sa isod aning National Museum of the Philippines, di pa nato ni mahibaw-an this time kay wa pa man i-open ngadto sa publiko, pero ang iyahang palibot, no, doon na mga plants, no, nga gipananom, doon na mga Bermuda. So nindot na ang gawas nga bahin sa Malacañang sa Sugbo nga i-utilize as National Museum of the Philippines, no. So mo lang ni ang update na to mga higala, no, diri sa Malacañang sa Sugbo. Mayong hapon.